Sakyanan ba ito? Magbay pa ito siya. Kilis, sakyanan to. Doon na kayo, ani, ana siya, yung liko. Liko po ito. Nakaiwit-wit ito. Kita ko. Musik. Kusik. Kuskus na eh. Kumbul ah, pare-pare. Ganun na pagpunta na babuhangin tayo. Ini ha, ronta ni o. Pagkanta. Mga kita lap kaning ko, naning. Dali rin. Ka balik. Ang bigat. Ito kayo. Ito ba? Ganog yung? Laki. Kanan di mo. Limpyo ah. Mahal siguro mungkin. Mahal naman. Lebih lah. Gamay puting, gamay ka. O, dito ka na ako. Tara. Mahal pun hindi mo dugangan pa. Ngapa doon? Suba? Oh. Yung muna, mura na. Nah. Dalhin na rin mo. Dalhin. Oh. Set. Yung suruh yung lain dia habis pilih. Buta na ito? Betul. Betul deh. Oh. Gamay ra pagahan na doy. Gamay na, lagi ni puma. Apa itapok mo. Itapok ka na bagay meron. Ini ha, nabungkag ka. Ingo si Bus Batoy. Sir. Tapok na ito, baga daw, sir. Ingo si Bus Batoy, sir. Taoy. Mau lagi, sir. Usaha ko man, sir. Asundon ko, sir. Angay ako ni aso, sir. Dili kay niya. Oh. Do. Ay, buhilas mo ka. Nakuha mo daw kag bugas. Abel. Ikaw daw. Abel. Buhilas mo ka. Nakuha, daban. Saksa ko bugas. Ako saksa mo na ko, eh. Ito, nila. Papapalit ako. Ako, papapalit ako? Ikaw kumbati yan, sir. Yan na. Baga, doy. Itapos saan ba? Ikaw ka. Unyaran eh. Kaasa? Kasang ko takapilya. Alang ipasikas na. Sir, ikaw dyan dito. Kaya Rekoy. Oh. Ini ba? Yan. Sige mo na. Dali. Bita na to. Bita na. Ana. ano ngayon daw yun? Mga unot ba? Ha? Paghiwa. Maghiwa na tatanan ba? Ano yung Abel? Pachoy? Oh, Kaya pa. okay na doy. Yung mga unot ba? Kanang panghiba dong. Kanang Okay na lang. Papan mo dyan. Pansin din siya dyan, yung baboy dyan. Ha?
Kasi din kasi kayo. Ano yan? Pangipit daw. Ha? Putang kay Kone. Yung pangipit na ganyan. Pangsipit eh. Sipit ng karne. Base. Sinay ba yan mo ang ano? Ah, luto kaya. Luto na. Ang oras, boys, manyara. Ah. Sana. Ba! Mahula siya. Isa. So, maning iba, manunggoy sa akasi nila. Hey! Gulong muna yung gigilin. Oh, dito kayo. Gulong mo muna ba? Panigluwag ba? Sama taong baka no? Okay. Panigluwag na ito eh. Ay eh. Kaya lang panakuha na eh. Kain ko. Pagsak ko ba? Dala ko tubig, tay! Aray ko.
Jose, saba na yan. Mineral niya. Ah. Oh. Ay, tubig na. Wala pa. Kapag ni tubig. Hugas ako ang mga bakit ako. Gimana musik sarap ya, Ang? Sarap po. Oh, bitaw. Ay, irot naman na. Lagi. Gamay naman na.